Ita sa akong mga tanong, mukha man yung subol nga. Sakto man ito ni sa abuno. Mga mahalon pag abuno gipalin na ko ani. Sinak ko. Paita. Pagi nagpakita oh. Wa pa kanil. Maayo ani. Nita ko. Laing pangwar. Bay. Unsa ka tigi yaw magkagikarusa oy unsam taw ka? Akong mga kuan bay ba? Tanom nako ba? Nakita Libo ko ani sakto sa abuno niya. Wa may sagbot ra may ning tubo noon. Awan. Way nanurok sa. Pagid bay. No, sa gamay wa gyud oh. Saon man ito? Kana bay ang problema na anak nimo. Unsa man problema ni bay? Di ka kamo atiman. Naanar ra bay. Ito tama o siguro. Sa kay ako sigim kog lakaw gud napasagdan pud nako ba. No, pag ning kuan ning subol. Nya bay. Asa man ka? Ay sus bay mo. Adto ko sa unahan ron kay naam ko adto maningil masag ko ron. Maningil ka? Oo. Kinundom ka atong maestra sa una ba itong puti ba si G sa puti. Oo. Yung undan mapagka maestra bay. Yung undang na siya? Dako itong utang na ko bihan na. Oh, sus. Yung undang pagka maestra pero nagmananambal na ron. Muhilot basta na bay kamao na bay. Sakto kay bay kay ako galain akong kung ipanutan akong buko-buko ba. Sakto kay kanay mo Say, problema. lantan ko. Di ko ganahan kaon. Sus. Kay ubob, ano ba? Ay gulgula na kay kato lagi siya kamao lagi itong kuan. Ita lagi ani lagi. Kada lagi mo tong kuno kay karon maka kato mangayo mo tong bayad. Sige ako Karon makabayad sa tunako no. Sige. Bay kay dili sa ko magtugay kay adto ko sunahan lagi. Sige bay kay ako antuon pod. Sige bay, adto ko bay. Sige bay. Ay, kapuya ni mga maestrata eh. Maayong guro nga muundang na lang ko ani pagamaestra eh. Daghang kay kog utang eh. Pag-asa, dungganon, rapi, ran. Ha, napadyo to iban sa to. Basta daghan na oy nya. Siniman na pa jud nang bayad ana. Sus, kada kong problema eh. Nya ang sweldo sa maestra 20 kapin. Hindi plus lagi pero binuwan man po eh. Mas maayo nang manambal ka kay taga-adlaw wakita. Nya napadyo uban mailad. Dako kay hatag. Kayo adto na lang ko sa manambal kaysa maestra. So, manambal ni maestra, idi ari ko sa manambal. One eternity later. Asistan! Asa naman si asistan ay? Asistan! Yes, madam. Nangayana ni mo asistan ay wakay sweldo na ko ron. Dira na ka sa kong kilid, ha? Dire na ko. Ya asa naman tong tambal? Tambal. Ang tambal. Kadito, madam. Balik ka sa Gamay kag sweldo na ko ha. Dira, madam. Gani. Kay ug mahurot mi adto sa gasolinahan ha. Adto sa gasolinahan. Ano, ganyan ng tambal, good, madam. Ay sige reklamo. Sige Sige. pagreklamo wakay sweldo ron. Biya ka, madam, ay. Ayo. Solad. Mo ni manambal? Mao ni, sir. Lingkod na, sir. Ay Yawa sa ka ato naman, ang sir. Nagpatambal lagi ko ma'am sa akong di ko kapanglasa mo ra mag-COVID na siguro ni ma'am. Sir, lahir ba ni ako sir? Unsa man mo? Kay og dili ko kaayo nimo sir. Ako'y mobayad nimo. Ug maayo ka. Dili ka bayad ako. Natural. Abis sa pagdoblehon. Nya. Unsa man tambalan ako ni ma'am kay di jud ko. COVID na kay nang panglasa nimo? COVID na siguro na kay wala man siya panglasa. Siguro na nya. Kuan na ko ninyo. Sige, assistant. Lihugi si sir assistant. Ay, graga na ibo. Okay na to, sir. Tilawa na sir. Ana, sir. Hot na, sir. Gasolina man eh. Ay, kana ayo na ka sir. Nakalasa ka sir, naayo na ka. Bayad sir. Bansay kayo, madam. Bayad. Ano ba sa Diba? Mao kausang inom. Ayo na yun. Bayad sir. Bayad. Bayad sir. Agay ka na may assistant. Kita mo Yeah. sa imong. Adto na ko salamat kay ha. Sige Sir, sir. sir. Balik na diri sir ha. Okay, sir. Balik-balik. Ampeng. Ayaw ko na, ayaw ko Kaya na safety, kinadiha. Ang sayo din mo madam oy. Sus, grabe to ko. Nagpatambal ko dito lang, madam. Gasolina. Tinuod na ayaw dyan noon ko sa kong sakit noon. Kaya
Nakalasa naman ko. Pero kwartahan ko. Di ko kakuan. Karon balik ko. Mag-anteknik ane. Magpa-amisya na puguan eh. Para jud makakwarta jud ko jud. Kay pait kayo. Sus, ang akong plano, wag yun na dayon. Kapaita, tuon ako. Balik ko dito. Madam! Samad! Dara na, mana. Ako ang nagipatubilan sa gasolinahan. Maayos ako, assistant. Ay, Ana, aron kita maputbol. Ayo. solod. Dayon ko. Lingkod ko, ma'am. Lingkod, sir. Madam. Ay, unsa naman sir problema, sir? Familiar tignan mo daw. Nagbalik siya. Misali ko nga, may balik jud ko dire, madam, kay wala jud ko ka hibaw unsa akong gibuhat, madam. Malimot ako. Amisya ba? Kuan mo na. Amisya ko na din ako ka. Unsa akong gipangbuhat. Nya, makatambal ka na. Makatambal ko, sir. Ako pa nga. Bansay kay mananambal diri sa lugar na mo. Salamat kay madam. Ha, kay maayo na dyan siguro ko ani ang akong pagkalimtanon. Nagkorasyon na sa madam, sir. Sige, paimna na po si sir. Maayo ka ani, sir. Makahinumdum na ka sa imong mga kaagi sa una. Ano, sir? Oh, hot da, sir, ha? Ito ne. Oh, hot doon gapon. Gasolina naman po ni. Oy, Ay, maor kana. man na gihapon sa una. Yung gitambal. Kana, kay nakahinumdum na ka na ayo na kasi wala ka giamisya. Bayad. Bayad, sir. Bayad. Oh, bahala na yan. Yabo ko na yung Tapos, madam. gasolina. Pero salamat kay madam. Kay imo na kong giayo. Okay, Kadumdum kayo, na sir. dyan ko. Gasolina gihapon. Sir, amping. Balik-balik, Tagoy, sir. assistant. Ita. Gabihang mamudag panambal. Uy, di jud ko kalusot. Puros yun. Tapi kuan jud ko pirmi niya gyud. Kuha jud yang kung mga sakit niya. Sus ninduta unta kay dako ra bag ay tag ibayad si ma'am og siyay di ka ayos kong sakit. Maayo ani. Aron makakwarta jud ko. Magbuta ko. Sa aron makaayo sa buta ko na gon. Limang ka buta ayohon. Gabi. Kahit na jud kay ni siya. Waong ko niya akong mga traps. Kinusungkod, kamhanang sungkod og sid. Pabuta-buta ko dito. Ay ko inam, lutsan gapon ko. Ito ko be. 1 hour later. Masaya dyan mo, madam. Uy, kutob sa nagpatambal rin nga ayaw jud. Hot, dyan akong believe ni mo. Ako pa, madam is always rain. Oh, mao jud. Bansa jud kay ka, madam. Ayo! Solod. Sulod. Madam, uy, Hindi na ba? Klaro ra ba? Uy, kuan na. Sir, paano na, sir? Sir. Kuan na, sir. Basta, Paano, sir. Dayon, sir, ge. Largo lang, sir. Largo. Assistant. Kuha na, assistant. Huwag assistant. Kay makita akong bilahan, assistant. Ana, sir. Pungko dia, sir. Unsa man ato ang problema ani sir? Naayo naman kani agi karon ning balik na sad ka. Karon, Sa may ma'am. ako angay itambal ana imong mga sakit. Akong problema dyan ron, ma'am. Din ako kita, ma'am. Ay, Uy, patay. Grabe sakit. Kaya ning mo nang ayuhon, madam? kana sir. Dili na jud na nako makaya sir. Kita na lay muhatag ani assistant. Sige, madam. Kadiyot sa madam, ha? Dali assistant Inom, tagain na lang kuhaan ng ako, assistant. madam. Ari na, assistant. Katag, madam. Kani sir kay ihatag ko ning kay makabayad ko nimo 1,000 sir. Kay di man ko kaayo nimo ihatag na lang ko ni ang 1,000 nimo. Sir. Dawatan na, sir. Bungot sa ukok! 100 naman na gini! Ay, kana. Naayo na ka. Naayo. Dapat mabayad kag 5,000. Oh. Suswara ba dyan ko'y kwarta dire? Ay, di na maayo. Ay, di na maayo. Ko'y kwarta. Sabot na to, Bahala, madam. Ang sabot na to. Guniti assistant kay. Uy, lihon na, ha? Nakubok ko sa